Ayan po mga ka-viewer, mga follower, parinti, mga friends sa akong mga anak ug sa akong ang husband, sa akong pamilya, tipong pamilya. I miss you, I love you. No, karon January 13, 2026, Friday. Adlaw pangandam, alang sa pag-andam ugma poon sa Sabat. Malipayon kay ko nga ako diri sa Gubang, mo ni akong gipuy-an nang gi-offer sa elder diri sa Gubang, Pagadian City. Na ako diri na sign o ako sa ilang ubanan. Naam niya madugang diri ng mga member, usasab ko makatag nila magpadasig alang sa pag dinasigay sa matag usa. So nini kapuno hatag ko minsay sa awit o minsay sa pulong sa Ginoo. Inyo ninyo mga ka-viewer kay makatag kini og inspirasyon sa atong pag-alagad nga makahawatag og dugang makapadasig kanatong tanan. Akong katawon matinud-anon ka. So matinud-anon ta tubangan sa Ginoo. Sukad pa sa sinugdanan, ikaw ngayon matinud-anon. Sa panahon nga kami masambit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangin ko, sumala sa mga salad mo. Sukad pa sa sinugdanan, ikaw ngayon matinud-anon. Sa panahon na kami mo sapit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangin ko, sumala sa mga salad mo. Matinud-anon ka sa mga puno mo, mga salad mo kanako, gikuptan ko. Wala ka mausap, sukad pa kaniadto ang panglaom ko, ikaw lamang Jesus. Sukad pa sa sinugdanan, ikaw ngayon matinud-anon. Sa panahon nga kami mo sampit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangin ko, sumala sa mga salad mo. Matinud-anon ka sa mga puno mo, mga salad mo kanako, gikuptan ko. Wala ka mausap, sukad pa kaniadto ang panglaom ko, ikaw lamang Jesus. Matinud-anon ka sa mga puno mo, mga salad mo kanako, gikuptan ko. Wala ka mausap, sukad pa kaniadto ang panglaom ko, ang panglaom ko, ang panglaom ko, ikaw lamang Jesus.
paglaom nga gihatag sa Ginoo. Walay pagkausab. Nag-ingon ang Ginoo dinhi sa Pinadayag 3 verse 5 sa adlaw sa Ginoo. Muni ang ingon sa Ginoo. Verse 5 sa adlaw sa Ginoo. Mingon kini. Verse 5. Yun siya. Busa. Ang mudaog, no? Sa Pinadayag 3, verse 5. Ang mudaog, bistihan, ko puti, o dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi, sa tubangan sa akong amahan o sa iyang mga anghel. Ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Oni, kabiyon sa diha di ay nga kita gikuptan nato ang ato ang na pagtuo ngadto sa Ginoo. Dili niya papason ang ato mga ngalan sa libro sa basahon sa kinabuhi ngadto sa amahan us mga anghel nga mo'y magbantay kanato. O ipahayag sa amahan nga kita sakop sa Ginoo. Unsa nga puti nga bisti, dili bisti nga sinina, kundili bisti nga puti nga espirituhanon sulod sa atong kasing-kasing, wala na bulingi, wala na mansahi sa mga kalibutan nga kailayan, sa mga kalibutanon nga kailibgon. Gibistihan kita sa Ginoo, puti nga bisti nga limpyo nga walay mansa, walay buling atubangan sa Ginoo. Mao din adtoy mga tawo nga dili papason ang mga ngalan sa basahon sa kinabuhi. Sa diha ang Dios magatuktok sa atong kasing-kasing, dili tuktok sa putan sa balay, kundi mutuktok ang Dios o makisalo siya, makisalo sa pagkaon. Unsa nga pagkaon? Dili pagkaon sa material, pagkaon sa espirituhanon pinagi sa pulong sa Ginoo nga motupad siya, makisalo siya kauban nato. Kini mabasa sa Pinadayag 3:20. Nan siya dinhi. Verse 20. Nagatindog ako sa pultahan o nagatuktok kung may makadungog sa akong tingog o moable sa pultahan. Musulod ako sa iyang balay o makisalo kaniya o mukaon siya uban kanako. Mao kini ka-viewer, mukaon kita sa pulong sa Ginoo, mamusog ang espirituhanon nato nga lawas nga nasulod sa atong kasing-kasing, magisalo makig-uban ang Ginoo. Mutuktok siya o naghulat siya na dunay moable. Abrihan nato ang atong kasing-kasing, andam ang Ginoo sulod kung abrihan nato kini o magbabasa kita, makigsalo ang Dios sa pulong nga atong makanon sa atong espirituhanon mga kananan. Dios magpanalangin ninyo mga kaurasa. Good luck. God bless sa tanan. To God be the glory.